Lamia sa mangudoy. Miss, Layla ta. Wow, kawalog sa magulang. Miss, Layla ta, miss. Hala, bastos man ka. Taman, kamusta ni Moy? Unang sa bakin ni Chika. Iba aya ano imas kay mo ana ba? Ay, mas, yun. Nya unsa man? Plano? Aton to? Pero kamay una. Oh, sige, tara. Ibla, ako yung sa dito. Kaya tira ka mo. Ay sa. Dali sa, balik sa. Kung di magpaila-ila, sultihi ko, sinyasi ko, kay pasiklaban ako. O, nakala mo, kaya hindi na ako maghulat. Kana, mga tibay, gini mga anak bay. Naabikat si Boy yun. Liwat yung kisamahan bay. Ini karon panidaan ko ni. Pag di ni magpaila-ila ni mga bayhana ni Ron. Kita gini sa kong mga pasiklab nga. Impas yun lagi. Puti ka may kasurti na lang. Lamia sa mangudoy. Siksi kay bay. Oh, kawalog sa magulang. Kana akong ganahan. Islim kayo. Ya, why try do raya? Ako ang manguda. Ilugan biya ka. Approving. Di mo ko ganahag putot din. Unyaon sa may plano. Tara na. Sige kuya, magunan ako. Alam mo, ang man karon men. Laga ka ron ti ay. Dira ka na jud kay baho mag-ilaga. Dati tumahuan ko bay. Baba. Baho-baho jud ay. Pero sige na. Dayon ang plano. Miss, Layla ta. Di ko oy baho kay gilaga. Yati murag di ko kapasaran ni da. Patabang kong kuya be. Kuya, dali na. Kay di ni makaya. Baan mo ding oy. Alagot makay ka. Ako be. Karon ka kuya. Miss, Layla ta miss. Hala bastos man ka. Layla ta miss. Di ko bastos mangani ka. Friends! Atay, what a choice ani ba? Yaon sa man kuya. Wala ba ta papa? Sige ding, tawgon na to. Sige kuya, tawgon na ako. Pa, si Klabe reguli pa. Matay di yun ninyo makaya dia. Sige, ako'y bahala. Gang. Mga anak na ko na gang. Pasiklaban ta mo para maila-ila lang na sila. Okay ra? Okay, Col, basta kangay, men. Sige, magsugod ako. Hala, kumao. Hala, Col, mura magatulihan, Col. Atay, mauta ba? Pasensya naman. Wakay klaro ba? Karon lang ka, panggamay ka, ha? Puro ka pasalay, wakay klaro. Tama juga ding. Bantay lang karon pa. Wakay klaro ba? Atay na.